Nasayod ang Diyos sa mga problema nga imong giyakian. Mga pag-antos sa mga pagsulay ug kalisdanan. Siya ang kanunay nga imong panabang. Siya ang nagahatag kanimog kasulbaran. Wala ka pa sa di. Kada adlaw ikaw iyang giatiman. Wala sukad biyai na siya pirmi. Si Jesus kanunay naguban. Nasayod ang Diyos sa mga problema imong giyakian. Mga pag-antos sa mga pagsulay ug kalisdanan. Siya ang kanunay nga imong panabang. Siya ang